Mga kabrigada, makita niyo karon diri sa kuang kilid. Dili na maitsura ang atubangan nga bahin sa usa ka pickup, human kini nga mihalok sa likod nga bahin usab sa trailer truck. Nahitabo ang insidente pasado alas 11 Domingo sa gabi, Marso 23 sa Matina-Pangi Diversion Road ning syudad. Sa report sa Talomo Police Station, gila ang driver sa truck nga si Norly Leonardo, 37 anyos, nga taga Kabatuan, Isabela. Samtang ang pickup gimani usab sa usa ka Lister Sederiosa, 36 anyos, nga residente sa Pampanga, Davao City. Sa pagpanubay sa Brigada News Team, gibutyag sa helper nga si Ryan Mandona nga padulong unta sila sa Batangas karga ang steel coil. Naghunong mi diri aning kuan diri sa Matina Road, tapos karon kay ang kini among pangarga nga coil ni kuan man ni sa sir kanang lihok motong among gihunong ang truck, wala man ni daot yung truck. Pero ang among gikahadlokan na ni sir nga basta mahulog ang among coil, tapos bahada ra ba diri, tapos dagan kay truck, dagan kayo mga balay motong among desisyonan sa driver nga ihunong siya kay basta do makadisgrasya mi. Og nipaabot mi sa crane, samtang napaabot mi sa crane sir, mga ikaduhang adlaw otong nahitabo siya nga. Dugang pausab ni Mandona nga nakamata na lang sila nga adunay may bangga sa likod sa ilang truck. Din lakip ang warning device nga gidaro sa sakyanan. Katugan itong warning device sa DPWH sir among gihulaman para maklaro gyud dako ang kuan ba warning device. Tungod sa impact, nakaangkon og minor injury sa lawas ang driver sa pickup nga nasayrang lango sa ilimnong makahubog. In the heart of changing lives, kini si Brigada Gibmaing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.